Maayong adlaw sa atong suking tigpaminaw. Ako si Tichikal. Karong adlaw atong paminawon ang usa ka istorya makahadlok, makalilibog o makapunuro sa atong balahibo. Usa ka skilanon nga naglibot sa usa ka daang sumpa. Usa ka pamilya nga daw ordinaryo lang. Apan adunay tinaguan na tinuod nga makanilisa. Tichikal tabangi ko. Ang akong anak dili siya tawhanoy. Ako si Maria, 27 years old, nagpuyo sa usa ka gamay nga barangay sa bukid sa Mindanao. Sukad pa sa bata ko, daghan akong nadunggan nga daang subilanoy kabahin sa among kaliwan. Matod pa Tichikal sa mga tikulang adunay sumpa ang among pamilya. Matag kaliwat adunay usa ka bata nga dili tawhanoy. Naasay dugo sa buaya. Sa sinugdan wala ra ko nagtuo. Sigilanon ra na sa mga karaang tawo, diba? Wala ko na kunahuna nga nahimong tinuod kini. Hantod nga nanganak ko. Ang akong anak, si Miguel, maoy kinabuhi ko. Pero sukat pagkatawo na ay mga butang nga lahi sa uban. Sa iyang pagkabata, dili siya parihas sa laing bata. Dili siya mahadlok sa tubig. Apan kung mahadlok siya, dili siya muhilak. Ang iyang mata usahay mo itong murag mata sa buaya. Pag-abot niya o 7 ka tuig Tichikal, diha na nagsugod ang tinuod nga kahadlok. Usa ka gabi samtang nagtulog kaming tanan, nakamata ko sa usa ka malisang nga tingog. Murag hayop nga naggiginhawa sa sulod sa among balay. Pagmatan ako, nakita na ko si Miguel sa tunga sa among kwarto. Ipalong ang suga apan makita na ko siya sa iyang anino. Ang iyang panit mura nagkupot o pato. Kung ang iyang mga kuko negahi, ang iyang mga mata itong kaayo. Nay, nihisgot siya pero ang iyang tingog na usog. Murag dili siya nahadlok ko. Nalindog akong balahibo. Miguel, anak, unsa man. Ayaw kahadlok, nay. Ingon ani jud ko. Pagkapuntag Tichikal, akong gidala si Miguel sa akong lola. Ang tigulang nga babayeng labing nakahibalos sa among kaliwat. Sa dihang nakita niya akong anak, nausog ang iyang dakway. Ang sumpa, walang padiay na wala. Mihisgot siya Tichikal, siya ang pinilig karon, ang kaliwat. Dili na tinuod lola, wala na'y sumpa. Ayaw paglumili Maria. Sukat pag kinaadto, matag kaliwat adunay bata nga may dugo nga buaya. Apan si Miguel, siya ra ang labing busog nga akong nakita. Wala ko kasabot sa akong gibati. Dili ko makatuog Tichikal. Pero pagkagabi samtang nagtanaw ko kang Miguel nga natulog, nakita ko ang iyang panit nga hinay-hinay nga nausap. Niitdong kini, murag panis sa usa ka hanas. Wala kong kahibalo kung saon kini ang akong anak kung usa ba siya kalahi nga nilalang. Tichikal, tabangi ko unsaon kini.